Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ini ang akong suwat suliran. Tagwa lang ko ninyo sa pangan nga Lito. Hingkod ang pangidaron. Niya ko karon magpuyo sa Davao. Apan sa buhi pa ang among mga ginikanan, sa San Jose Dinagat Island gid mi magpuyo. Punto legal kining akong suliran. Tabahin kini sa among yuta, daplin sa dagat, sa San Jose, nga may gidakon nga 2 hectares. Beach gid kini. May bay unta mi aning lunaa apan nabaligya na. Aron ninyo masabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Hahay. Ngano pa, uy? Kailangan ko datong pangupawa. Ay, siguro, kung buhi pang among mga ginikanan, dili mi, yun anik, kagubot nga malagsuon. Lito. Kaya yung asawa ni Eldred ang nakaingon sa among kagubot ron. Si Shame? Naong kay kwarta. Siya ginakaingon nga nabaligya na mo ang among bahay sa San Jose. Kay, gisulsulan niya ang akong igsuon. O ganun misugot na sab ka? Kay, nagkauyon mga uban ako mga igsuon. Ako sopak idonta ko. Kay tiaw mo na. Nga, kadako atong among bahay. Daplin bagitos dagat. Nabaligya lang og 550,000. Ug gibahin-bahin namong unom ka man nagsuon. Awa ka ron. Giyon sa sana kapalit. Gipahimuslan. Girenovate. Gihimong stihan sa mga turista nga mag-beach sa among isla. Nasuya ka nga, nikita na ang bahay? Og, nakapahimusap ang nakapalit sa among bahay sa among yuta, nga daplin sa dagat. Gigamit man niya ang samay beach para sa mga turista. Sobra pa siya sa bawi sa pagpalit niya sa among bahay, eh. Ihangyo man gani ni, nga iyang paliton ng among yuta nga 2 ka hektarya diha. Unya mo sugot ka? Sugot na lang siguro ko. Kaysa usa lang na mo kaigsuon dito sa isla ang makapahimos dito. O ang iyang asawa nga swapang. O nga nang nakaingon ka man, ana, ha? Nga nakapahimo sila? Baho ko Nga pagkatagaan na sila anang nakapalit sa among bahay. Aron lang nga musugot, gagamiton ang may beach part. Lito. Pagkabaligya ang baya, nagkagubot kami managsuon. Kay may supak yun nga ibaligya na. Kay bahay pa binasa mo mga ginikanan. Lagi. Labi pa tong igsuon ninyo nga to ang magtrabaho sa Japan, si Ate Helen. Apil mabitaw ko si kisaban adto, nga nung misugot sab ko. Pero karon, ako nalang siya siyang ignon nga ibaligyan lang namo itong yutao, eh. Ha? Mga hangol ba ninyong kwarta? Ate Helen. Una ninyong gibaligya ang atong bahay sa San Jose. Karon, ang atong yuta na gyud. Kaysa ang asawa na ng Jared ang makapahimo sa atot, eh. Sige halang niya sulsul si Jared. Aron sige nga, pangwartahan. Grabe lagi. Ang atong yuta dito, pangwartahan na lang. Basin niya, magmatala niya tagbuntag nga, ginahina na nilag baligya ang atong yuta dito. Oy, di na mahitabo dito. Dili na nila mabaligya nga way pagtugot na tong unom ka man nagsuon. Basta ko, dili ko gusto nga ibaligya ang yuta nato sa Dinagat Island. Nagkaasawa ang usan ako kaigsuon og swapang kaayog kwarta. Og sila ang nakapahimo sa among 2 hectares nga yuta sa isla. Wa na gitaon mi mamuyo dito. Kay nangaminyo naming tanan nga managsuon og sa lain-laing lugar nami mipuyo karon. Ug may usa sa mi kaigsuon nga nada sa Cebu magpuyo, kay may bay masabang among mga ginikanan sa Cebu. Og unya, igsuon sa Cebu, eh. Si Cherry? Ang inyong kamanguran? Kisa ba man day, amaw gyud. Giun sa kanya pagkalaki nga nabaligya man niya ang among bay sa Cebu. Unsa? Siya rin nagbaligya? Mao isulti ni Camille. Ang usa na mo kaigsuon. Uy, di man na mahimo, uy. Nabaligya na gani ko, no. Niadto si Camille sa Cebu. Nagtuo pa siya, ug may madayunan pa siya sa among bay dito. Lain naman ko nang tagiya. Ha? Uy, ala. Uy, kasayang at tulito, uy. Wala day tay madayunan ani kung mo ato tag Cebu. Di ni maayo, eh.
Ang ako mga igsuon naman hinoon ang nakapahimo sa mga kabilin sa mga ginikanan. Di ko masugot ini. Kumbinsiyon ko na lang ng among maguwang nga tuwa sa Japan. Nga ibaligya na lang lagi tao namong among yuta sa San Jose. Kay murag magmata ko ni buntag na. Gawa ko'y maako. Kay nagihay naman ang pamaligang ako may igsuon sa mga kabilin. Kagay pa ni mo ko ulit to? Dili lagi ko musugot nga ibaligya ang atong yuta sa dinagat. Kay may plano ko adto. Kano sa paman mo buhaton na mo plano te? Unya na kung mahurot na unya pamaligya sa uban natong mga igsuon ng mga kabilin sa itong mga ginikanan? Bisan usa sa mga kabilin sa itong mga ginikanan, dili ko musugot nga mabaligya na. Ako na rin mo palitan na kung mauhon. Unsa? O gang sa Cebu, ay kabalaka na. Dili legal ang pagbaligya ni Cherry at tumbaya kung tinuod man nga nabaligya. Nabaligya lang na nga wa ta mahibaw ang uban niyang mga igsoon, ngigagod. Ayaw og tuuan na dito. Karon og mauli ko diha at imanon ko na. Bantay lang gid mo na ako ha. Awa ko'y labot ana ti oy. Kay wagi ko kapahimo sa nga bisag piso. Mao bitaw nga para nako mas maigi pamaligya na lang mga kabilin sa itong mga ginikanan oy. Aron nga mataro na ito nagbahin. Kaysa ingon ana nga nagiyahay na lang pahimo sa guban na ito mga igsoon. Kay kami si Camille ug si Leslie. O yun na basad sila. Musugot naman sila nga babaligya nga itong yuta sa San Jose. Aron nga mabahin og klaro. Ha, hey. Okay. Hanini. Nagkasabot naman ka mo nga majority na itong managsoon nga inyong ibaligya ang atong yuta das dinagat. Ako nalay palit ana. Paliton ko na og 1 milyon. Unsa? 1 milyon dati? Naibaw ko nga labaw pa sa 1 milyon ang kantidad sa among yuta sa Dinagat Island nga may beach resort kung amo kining ibaligya sa lain. Apan, palito lang sa mo igsuon nga tuwa sa Japan og 1 milyon. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Bahin sa among yuta nga 2 hectares sa Dinagat Island, makabuot ba dayang among kamagwangang igsuon nga naa sa Japan nga paliton lang niyag 1 milyon? Ikaduhang pangutana. May nag-apas manggod og palit og mas dako nga presyo. Unya kay di man mosugot nga mo igsuon nga tuwa sa Japan nga mabaligya sa lain ang yuta nga kabilin sa among mga ginikanan. Kung sige mo palit, barato raman. Unsa may buhaton namo ini? Ikatulog pangutana. May usami kabayaw nga babae nga magsigi og mando sa akong igsuong lalaki kabahin sa among mga kabilin. May katungod ba gud ni siya nga manghilabot sa problema namong managsuon? Pwede ba nga ako ang mugunit sa among titulo? Ikaupat og katapusan. May baye sa bunta mi sa Cebu. Apan gibaligya kuno sa usa namo ka igsuon. Mabawi pa ba to namo? Kay siya man lang ang nagbuot-buot sa pagbaligya adto. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang ako suliran, Lito. Mato. Letter sender nato karong adlaw tago nato sa iyang angga nga si Lito. Hingkod ang pangidarong taga Davao, no? Pero iyang ginikanan taga Dinagat Islands gyud. Punto legal ni kay naa sila'y yuta didto sa San Jose, Dinagat Islands nga hala kadako sa yuta 2 hectares. Beachfront gyud kuno ning yuta nana sila'y luna pero actually ang iyang giingon nga nabaligya na kuno tong yuta unya medyo na nasaglan pud nig umagad nga medyo swapang basis ato ang drama unya moy nakapahimulos kuno anang yuta no nya naapod say mga igsuon pud nga naapod diri Cebu nagpuyo unya medyo nakumplikar kay kanilaging usahang yuta no mo gyud makabuak sa pamilya nganuman musud man ang kahakog sa ubang igsuon musud pud ang sulsol sa ubang mga umagad nga wa gyud untay labot dili kadugo sa pamilya unya magkagubot tungod ana no makasubo paminawon pero kaning suwat nga gipadang Lito di gyud ni kanang dili ni siya katingalahan no dili ni siya extraordinary kay usual kaayo ni expected ni wa ko matinga nga naatay madawat nga ingon ani nga suwat so una niyang pangutana
bahin kuno sa ilahang yuta nga 2 hectares sa Dinagat Island. Baka buot ba di ay ang ilahang kamagwangang igsuon nga naa sa Japan nga paliton lang niya og 1 million. Dili kay kung kamong gyud mang nag-igsuon, ang common na siya nga property ug kamo tag-iya, dapat kamong tanan magkasinabot kung pila gyud ang inyong baligya. Unya ang pagbaligya na to ana based gyud usually para way alkansi. Di ta mamintaha no kay kanang 1 million sa Dinagat Island nga beachfront I am for a 2 hectare property moingon gyud ko. Wa ko kitaan ng yutaa pero moingon jud ko nga gamay ra kaayo pod ang 1 million nga kantidad kung ibaligya man gani na. Naaman tay basihan na atay zonal value kung unsa nang amount nga naa sa tax declaration ug market value kung pila ang pamalitay ug pamaligya sa mga kasigbit nga yuta. No, kung ang kaning yuta tapad ninyo nahalin pa og 10 million, nganong ibaligya nya pila ra kani ka square meters, wa kabot 1 hectare, nya 1 million na hinuon imong 2 ka hektar, murag di sakto, di makiangayon. Okay? Dili pud makabuot ang usa lang kay daghan man mong tag-iya. Dapat kamo tanan. Dili pwede magbuot kay abisay ka magwangan. Di man ni ranking ang pagbuot, no? Wa man ay ingon ana, no? Basta co-owner, equal share, equal rights, equal say sa voice. Okay? Ikaduhang pangutana, may nag-apas manggod og palit ug mas dako nga presyo unya di man mosugot ang akong igsuon nga tuwa sa Japan nga babaligya sa lain ang yuta nga kabilin sa among mga ginikanan. Kung siya gyoy mo palit barato raman unsa may buhaton namo. Aw, sayon, pag i-divide na lang ng inyong bahin equally nga naamoy beachfront tanan kung pila mo kabuok man nag-igsuon. Pag partition na lang mo. Ang di gusto mo ba mabaligya sa ilang bahin, aw naa naman inyo naman nangan. So you decide what to do. Ang nakalisod manggod kung common pa ni, wa pa mo kibaw asang partihag, asang dapitan inyo kay wa pa mo nag-subdivide ug nag-partition, magbuot gyud ang majority wins gyud na consensus dili gyud pwede nga naay usa magtuman siyang gusto unya kamo muning inyo. Dapat kamong tanan nagkauyon ug nagkasinabot. Now kung dili ang balaod man pud nato gyud ni frown upon or ni discourage gyud anang co-ownership. Ang gusto gyud sa balaod is i-partition na at some point in time kanang mga common nga gipanag-iya no nga yuta ang giingon gyud sa balaod nga unta i-subdivide na kay para ang portion ni Tarpulano iya ra gyud siya ra pay makabuot. Ang portion ni Lito nga letter sender nato makita niya nga naa dire mo ni tamdanan mo ni mohon ako ni nakoy title ani ako'y magbuot ibaligya ba nako or di pilay presyo mo ni presyo things like that. Kuralon ba magtukod ba kog balay paabangan ko ba ni i-develop ko ba ni at least kanang ingon ana way gubot unya mas dali makahimog decision no muna ako ang suggestion ha. Ikatulong pangutana may usa mi ka bayaw nga babae nga magsigi og mando sa kung igsuong laki kabahin sa among mga kabilin may katungod bagod siyang manghilabot sa problema namong manag-igsuon. Pwede ba nga ako ang mugunit sa among titulo maupod ni ang pagkupot pod sa titulo. Magsabot mo daan. Dapat na amoy document, na amoy special power of attorney nga mag-prove pod nga siya gikuptan ra na niya in trust para sa ubang tag-iya. Dili niya pwede ibaligya, dili niya pwede gamiton nga way pagtugot sa ubang mga tag-iya. Kaning mga bayaw, hay kalisod gyud usahay mula gina akong ingon nga usas makadas gubot tinuod ang mga bayaw nga musulsul. Mga bayaw nga dili pod kibaw mo lugar. No, wa man ko mag-ingon nga dili mo pwede muhatag sa inyo hapong opinion kay pamilya naman pod mo. Pero usahay sad, mulugar gyud pod unta ta. Nga kung kaning mga kabilinggan, kaning mga kabutangan, para ilahara gyud ni, pasagdi silang magbuot. Unless makakita ta nga gidaog-daog na gyud pod, og kanang wa na po'y hustisyang gihatag sa atong kapikas, kana siguro pwede ta makatambag. Pero manghawd ta, lahi pod na siyang storyaha. Murag di sad gyud pwede. Ha? Ikaupat og katapusang pangutana, may balay sad unta mi sa Cebu. Apan gibaligya kuno sa usasad namo kay igsuon. Mabawi pa bato namo kay siya man lang ang nagbuot-buot og baligya ato. Actually yes, kay giunsa man niya pagbaligya kung common pa to nga property unless na mirma mo. No, so tanawag susihang unsang dokumento, giunsa pagmaniobra, giunsa paghimo aron makibawta what the proper legal action will be. Kay depende man pud na kung unsang dokumento ang gigamit para mahalin og mabaligya to. Kay usually kung komo na, like I said, kamo mang tanan ang mo pirma unta sa maong pagbaligya. Di man pwede siya
iya lang, no? So, tan-awon nato, nag-SPA ba mo, nga nasipyat mo, nailad mo, giforge bang inyong pirma, magdepende na sa situation. So, susiha didto, unya, duol mo og abogado. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.